Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Karon ikaupat na nga Domingo sulod sa tuig sa atong simbahan ug gideklarar karon nga Sunday of the Word of God, National Bible Sunday, nya Pro-Life Sunday. So atong iampo nga ang pulong sa Ginoo mukaylap sa tibuok kalibutan ug ang atong mga mensahero, mga kaparian, mga religious, mga lay sa ilang apostolado sa pulong sa Ginoo, mga katikista nga magpadayon unta sa pagkugi. Ang ato sad karong parokya nagsaulog usab sa ikaupat nga nobinaryo sa atong kapistahan ni Señor Santo Niño dinis atong parokya. Iampo nato nga pinaagi ni Señor Santo Niño mahatagan kita og daghan pang mga grasya labi na gyud sa kalinaw, kahiusa ug kalambuan sa kinabuhi. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig pamalit aning atong mga slots aron matuman ang atong mga proyekto, hatagan unta sa tinuod nga kalipay o kabalaan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, og simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himoa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, og sa pagdangat sa mga ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan sa inyong taliwala og kinahanglang mutahod kamo kaniya. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo ingon nga tubag sa inyong hangyo sa dihang nagtigom kamo didto sa bukid sa Sinai, og miingon kamo, ayaw na kami pabatia sa tingog sa Ginoo nga among Dios, ni pakitaa sa makalilisang kalayo, aron dili kami mga matay. Niadtong higayuna, giingnan ako sa Ginoo, nga husto ang inyong giingon. Busa miingon siya, magpili ako propeta nga ilarang kadugo sama kanamo Moises. Ihatag ko kaniya ang akong mensahe og isulti niya bisan unsa ang akong isugo kaniya. Kinsa katong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayud. Apan kun ang maong propeta mosultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya, ug unya magpatuo nga gisugo ko siya o magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglang patyon siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga
umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo, nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kitang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing, sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa, dito sa kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang lalaki nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo, kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tawo nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. Busa mabahin ang iyang hunahuna. Ang babayi nga dili minyo uusa ka ulay, magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot siyang maghalad sa iyang lawas ug espiritu. Apan ang babayi nga minyo nagkapuliki sa mga kalibutanong mga butang, kay nagtinguha man siya sa pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan. Dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinunua, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto, ug magtugyan sa inyong kaugalingon sa hingpit gayud, sa pag-alagad sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw o Ginoo. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum og sa pagkasunod nga adlaw ng igpapahulay misulod si Jesus sa sinagoga og nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya na tingala sa iyang tinudluan kay may gahom man siya sa iyang pagtudlo og dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tao nga giyawaan nga misulod sa sinagoga og misinggit, unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom o gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao, unya misinggit og kusog ang yawa og migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao, nagpangutan-anay sila, unsa ba kini bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa og sila mutuman rabagayod kaniya. Busa ang balita mahitungod kang Jesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang tubag nato sa Salmo nagkanayon, kon karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Nganong muramag gibawal sa Ginoo nga kon makadungog tas iyang tingog, di gyud angay nga magtig-a ang atong kasing-kasing. Kay sa unang pagbasa giingon sad, magpadala ko ninyo mga propeta aron magsulti sa akong gustong ipasulti. Nya paminaw gyud mo niya, og dili gani mo maminaw, silutan gyud mo. Muna karon ang kalibutan, di naman kayo maminaw Ginoo, ni ana ang mga silot, linog, mga katastrofe, gubat, kamatay, bungkag ang mga pamilya, naa ang mga sala, terorista, drugas, korupsyon, prostitusyon, abortion, kinabitay, sinugalay, inilaray, binungulay, porti na gyung luoya. Hilingi ay mong tupad. Inawa mo magbinungulay sa inyo. Pangutan na. Kay sige tagsimba dinhi, pero ang gisulti dinhi sa misa, di lang yun nato patalinghugan, tig-a kitag kasing-kasing, inig-uli, kusmod lang yapog naong. Sige lang yapong pangasaba, sige lang yapong paninghag, sige lang yapong sugal, sige lang yapong sinahay, sige lang yapong dinautay, sige simba, wa gyud iatras ang kaso batok sa iyang igsuon tungod lang anang kabilin nga ilang gilalisan, tungod lang anang utang nga wa mabayre, siging simba, mga tig-a o kasing-kasing. Silutan gyud ka. Ang unang silot unsa man, mukusmod ang imong naong. No, ginay pinakaunang silot. Magbugat ang imong dughan. Mas stress ka. Pero maminaw kas pulong sa Ginoo, mura din kag maibtag tunok. Unya, musunod na kas iyang pulong, muabli day ng imong naong. Mugaan-gaan ang imong naong. Sige, kaduhang lingi, ingna, imong dughan ron, bugat, gaan. Ingna.
O na paminaw gyud. Diri lang sa atong ikaduhang pagbasa ningon si San Pablo, gusto ko nga dili mo mabiktima aning mga kabalakas kalibutan. Nya unsaon man, sundan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Kamo nga gitugutan sa Ginoong magminyo, hala pagminyo. Kamo sang wa tuguting magminyo, ayaw na lang sad mo pagminyo. Pasabot, ayaw pamugos. Naam sa uban natong mga labi na ni mga babay, dayok sukod-sukod ang ilang edad. Moabot ng islang 33, isa, hala, apit ako, tiguwang na ko, wapa ko maminyo, wapa ko'y uyab, hala, paminpal ana mga, sana diha. Sana ilang tawagan na, mga apam. Hala nagbawog ng lawas, basta makauyab lang. Hala, siging, anhas Facebook, anhas sa, mga internet, anha mangitag mga uyabunon. Hasta sa dusay, pare, ngita sa uyabunon sa internet. Ang mapalgans pare sa internet, ang madri rasad. Nangita sa dayang madri. Ayaw na lang ipamugos, oy. Ayaw, ngano mamugos man gyud ka? Ang kabubuton sa Ginoo. Mo'y sundon. Nakaron, unsa may mahitabo kung maminaw kita sa Ginoo? Gawas nga moluag ang atong dughan, ang ato sang mga pulong mahimo sang gamhanan og dunay authority, mahimong epektibo, dili ra mulapo sa pikas dunggan. Epektibo ba? Muhatag og maayong impact. Di na kinahanglang masuko pata, di na kinahanglang magsigi patag yaw-yaw, magsigi patag panghulga. Di na kinahanglang ato pang i-terrorize ang atong isig katao para maminaw nato. Ang atong pulong mahimong gamhanan. Muna diri sa Ebanghelyo, si Jesus nahibong ang mga tao, unsa man ning tawhana nga pobre man ta kay ni, wa man ta ni ka eskwela, nganong mura man tag mamagnet sa iyang pulong? Ngano man ni Santo Niño nga bata ra man unta na, ngano mang mamagnet man ta? Tagpila man ka milyon ang tao nga mudugok ngadto sa basilika inig pista, magnet mahimong bato balani. Ngano man ni si Jesus nga gipatay man unta na, pero inig prosesyon, inig translasyon sa Nazareno nga timaan sa iyang pag-antos o pagkamatay, nganong minilyon man ang tao moadto dito? Kibaw mo ngano? Kibaw mo ngano? Kay dili man tig-ag kasing-kasing si Jesus, unsay pulong sa amahan, iya mang paminaon, iya pagyong tumanon. Tanawa sila si San Roque, San Vicente Ferrer, St. Francis of Assisi, San Isidro Labrador, ka mga pobre ana, wa nay mga gradong dagko, wa nay doctorate sa unsa pa na diang mga doctorate, masteral. Pero ngano magmusulti sila hangtod karon gisigihan magbalik-balik ang ilang kinabuhi kada tuig, pistahan man sila, daghan mang taong manimba tungod kay ang ilang pulong gamhanan o epektibo. Nilingay mong tupad katulong lingi. Ingna, kumusta imong pulong paminahon sa inyo? Ingna, nanay maminaw sa imong pulong. Oy, usahay di ta paminahon, way gahom. Ngano man kay mga masinupakon man ta. Masinupakon. Unsaon na to pag-ila nga ang pulong nga imong nabati o ang imong gisulti pulong sa Ginoo. Kibaw mo? Amo kibaw? Sige, atong suhayan, tagaan ta mo mga tulo ka basihanan nga kani pulong ni Ginoo. Dili man tanan pulong sa Ginoo. Di sa tanang pulong sa tao, pulong rasad sa tao. Mao ni ang mga basihanan. Una, imong marilit sa balaang kasulatan. Ang pulong nga imong nabati na ay koneksyon sa balaang kasulatan, directly or indirectly. Ana. Ikaduha, ang maong pulong nga gi sulti
Saman? Makawagtang og sala or makaminos og sala. Dili makadugang og sala. Kuha na mo? Ikatulo, ang maong pulong or maong sugo makaayo sa kadaghanan, dili lang sa usa or particular group of persons. Dili ba pang personal, pang community nga kaayuhan. Sige, unsa ganito? Ready? Go. Naa sa balaang kasulatan. Marilit sa balaang kasulatan. Ikaduha, makawagtang or makaminos og sala. Ikatulo, makaayos kadaghanan, dili sa usa lang ka tawo, dili pang personal, pang community. Sampulan ta mo. Panglabaday. Unsa man na? Pulong nas Ginoo o pulong sa tao? Na pataka labo. Pulong nas Ginoo, panglabaday. Nga naman, ningon ko si Kristo sa balaang kasulatan, hubo ako og inyo kong gibistihan. Og di na jud ka manglaba, di pulos bulingon. Wa na mo isulob, maghubo na mo. O kanang bulingon na uniform na ninyo para sa eskwelahan o sa opisina. Di naman mo kasod, di naman mo ka-eskwela kung di na malabhan, di magumura na mo naghubo. O naay indirect connection sa balaang kasulatan. Di ba? So sunda na. Ikaduha, makaminos ba na sa sala? Makaminos. Kay kung pulos na bulingon, daghan na kayong bulingon, magyaw-yaw naman itong uban. Sama mo din gusto niya bulingon na din hugaw naman kinistanan. Di nagdugang kag sala. Pero limpyo, may mo to, wow, sana all. Diwa na sala. Anong di mamumuto? Ikatulo, ano to? Kayuhan sa tanan, dili lang personal. Tanawag dili na maka-iskoy lang imong manghod, dili ka-iskoy ang imong anak, kay wa nimo labhi ang bulingon. Unsay may resulta? Mahagbong na, usik imong gasto, magyaw-yaw na sa tong maestra, kay sige lang absent. Nya sa muadto sa na bulingon kayo, magsige sa nagtapong sa ilong kay nanimaho na. Sige sa naging mga classmates, kabaho, ka-dirty. Ana, di ba na, nadaot ng katilingban? Wa man mo kibaw, ana de. Sige, kani ikaduhang pulong, pamalit mo slat. Nana. Kana, unsa man ang pulong? Pulong sa tao, pulong sa Ginoo. Ana, pulong na sa Ginoo, nya mutuman mo dili. Tanawa. Di ba mutuman dayon mo? Mao na, di na kinahanglang i-explain. Connected na sa Bible. Ang pagpalit og slat, mao ang pag-donate ngadto sa simbahan. Dihas Biblia sa Old o sa New Testament, nagtukod silag mga simbahan. Nag-donate sila. Gipamaligya pagay nila ang tanan nilang katigayunan o gihatag ngadto sa mga apostoles para matukod ang simbahan. Kita dinhi dili tanan atong gipangayo slat lang. SBF dag. Unsa man ang SBF dag? Slat para sa kumbento. Pagtukod sa atong kumbento. Pila ka buok ninyo dinhi ang nakapalit nag SBF dag ta sa kamot? Pwede na mo mga matay. Tuwa na mo ipunto sa langit. Sige, atong tanaw na itong kumbinto, kung saan naroy iyang progress sa inyong pagpamalit sa SBF dag.
Sa atong pakpakan ang namalit og slots. Pero dako pa kay tagkuwang ana no? Naapatay 8,837 pa ang atong halin sa round 2. Napay 51,163 ka slots nga available na padayon lang mo palit ana. Nya nasa tay selebrasyon ron ni Santo Niño atos ang slot nga HJSN or Healing Joy of Santo Niño. Natay 8,964 na nga halin, napay 16,035 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya nasa tay 50 slot challenge ani tungod kay dunay mo atong paapilon sa sinulog competition na barangay level, ang 5 nato ka barangay. Nya ikalima sa ning tuig nato sa pag-celebrate si Santo Niño mao nang 5 or 50 slot challenge nga tag 5,000 pesos per challenge. Nakadawat na sa tag 44 ka challenge. So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kaayo. Makaayo gid ni katilingban. Nya kita sad nga naghimo ni ini duna say impact sa atong kinabuhi. Mugawas ang mga milagroso katingalahan nga mga butang tungod sa pulong sa Ginoo nga atong gituman. Hasta pa ang plano sa yawa sa pagdaot sa kinabuhi masagang. Sa una natong motorcade atong Huwebes sa gabi hapit ko mamatay o kuyog nako ang 7 ka tawo sa sakay ng atong Innova. Kay si Edgar akong driver nag-dehydrate na dahil siya kay duha na kaadlaw nga nag-LBM niya iya lang yung gipugos og drive. Pag-abot dito sa may tabla pagdulhog dayon nas iskina sa Kampaso diha na gasigig sayaw ang mga contingents. Mga ingon ani kutob des atong pultahan gadulhog ningos Edgar, pader nalipong mangko di among ko spronsit inako sige papuli ni John John diri mas loyo ingon ko John pulihis Edgar akong pasabot mohonong si Edgar sus mo pa lang gani ako pagingon John pulihis Edgar nya mga 10 meters na lang mi sa iskina ning tuay bitanang o ni Edgar nakuyapan ni sandig mga rin ako uy Gar break unsay break nga nilahos na mga amo nga tong sakyanan dito gyud padong sa altar nga gihimo nga sigig sayaw intaw mga bata. Pag ana dito mga kawayan naman sa ilang gibutang giungad lang sa Innova. Pag ungad na naingon din ko sa kong kaugaling hibaw man kong pangpang ang likod tingali ka ng pangpanga diha mga dinhi tingali lahos gyud sa patag-patag niya abot tingali atong orange nga balay kana na diha unahan ingon anak kalawom sus pag ungad gyud ni anak din ko mauna ni Lord wa na jud ko maghunahuna nga mohunong pa niya ning kagot ang ilalom na imurag ni kagot niya ni hunong pag hunong sa sakyanan ang dong niya nagbitay na sa pangpang hastang ligid padong na mo hog niya doga ning mga tao dito ang nakasabod sa sakyanan kadtong tuod nga laya nga ingon ana ra kataas gilakangan sa ligid sa atubangan niya pagsaylos ligid nga ning luwak ng ligid padong na mo hog pangpang gitukuran niya ang tibuok sakyanan mao ra kitoy nakapugong laya nga tuod anak rasad kamubo sa kadangaw nya ni honong nanganaog na silang tanan ako may wa kanaog kay wa man din napiit man kus poste ang kili di man maable ni sakay sad si Brad kuan man ito si Brad kaning Henry kay iyang paandaron kay napawong man nya ako sang gibunlot ang handbrake so di ra ba jud ko kamo mo drive bisag bisikleta wa koy kalibutan ana basta katulad ko baon na ba ni anak kong ihon kay ang akong nahuna mo tuyok lang kausa tong ligi dito hug na gyud
Oto, saka sa dito, paandar, di sad ka paandar, Brad Henry. Ako sa una-una, pastilag mo andar ning mukalit o ana, dos mo pastilag mo ditso na gini. Wa man gisa ka paandar, ingon ako, naog lang Brad, naog siya nga to, naog lang sa ko. Ako una-una, ako na lang usa, magkuyog niya may atos. Inoba. Oto, sakay sa John, nadag yung paandar, gitabangag doot, daghan na kayong taong ni doot, naluwas yun, naatras. Pagtanaw na kustuod, di jud ko katuo nga makapugong siya. Yano ra gid siyang agian kay mubo kayo. Una akong gihapuhap ang tuod. Ingon ko bisan di ay patay makahatag og kinabuhi. Mao na imo ka balakag mga matay mo, mahimo ra gyapon mong tuburan sa kinabuhi. Ang tuod ra gyud nakasagang. Una hantod karon wa na to nila ibalik, di ana sila skilid nagbutang og altar sa pika side unahag jutay nya gibutangan nila mga bato ang palibot sa tuod kay mao toy nakaluwas og hinungdan nga nagmisa pa ko karon adtong pagkahuybis nya do na dayoy ni daghan na kay sila mga analysis. Ako siging balik-balik sa pangunahon din adjud ko katuo nga mohunong pa mi. Og di sad nako ma-imagine kung naligid pa mi dito napabay buhi namo. Layo-layo man gyud, balitok man gyud to. Nya engko tapos na unta ang tanan, mausab na ang tanan, di na mahuman ang kumbento, wa na mamalit og slot, kay wa na say mamaligya, di madayon ang atong nindot nga plano nga naay sinulog dinis ato nga aligre. Magsige na lang mogbilar sa mga labing minos 5 katao tingali. Apil na ang pari nga nagsigig baligyag slot. Tapos na. Tungod lang tos LBM sa driver. Wa man sagod maminaw si Edgar nga pipila gyud mi nga nagtambag ay lang sag-ahat og driver, pahuway lang usay. Kaya lagi ni, kaya ni. Nako pauli lang sa inyo. Ako pagingingnan, pauli sa inyo kay murag pirmi naman gining mahitabo nga naagitay dakong activity na adyo kay paminaw sa ako ning buntugon karon pader di ko magpadaan ni sige lang nagpagara-gara siya ba amo to drive siya ngadto anya dito na among muna ang akong gisulti sad kuwang sa to akong pulong pagdayong motorcade ingon ko ang mukuyog sa motorcade magmotorcade na ba sa tarong gabi ambot makasagang pa baka tong tuod ron. Ako ang mukuyog sa motorcade, kinahanglang maayog kondisyon inyong sakyanan, nga maayog kondisyon ang wa ko mingon may kondisyon ang driver, maayo lang kondisyon ang sakyanan. Karon ako na ginang punan, maayo sa kondisyon ang driver, mentally, emotionally, and physically. Maayog kondisyon. Ayaw pag-drive. Ang drive safely means maayog kondisyon imong sakyanan, maayo sa kondisyon ang nag-drive. Say ko, sus na among ragyo ko sa LBM ni Edgar. Maura tato'y kamatyan ako. Ana, no? O sa akong mga kuyog. Ay, okay ra tos day marga kay murag tiwasono naman to. Katong uban, batanon pa to, Sternara, si joke ra na day marga. Ana, sila si Lubilia, sa patong uban akong kuyog. Basta walo may bo. Ana, naka na, Junjun, kuyog dito. Mao na, maminaw tas pulong nga makaayo sa tanan, dili lang sa personal nga katagbawan. Example lang nako si Edgar, personal niyang katagbawan, buntugon ko ni, i-break ko ning record nga sige lang kong absent basta kanana ang major activity kay naadyo ko'y paminawon sa lawas, di ko magpadaan Mo to iyang mga arguments, iyang gipamugos para lang yun siyang personal, hapit nun siya makaamong sa tanan. Di ba kamo usahay? Ako ning gusto ngano man day magkinabitay mi, ngano man di ay we love each other man pod. Bungkag ding pamilya, bungkag ding katilingban. Ako ni total suyop maning ako, kamao kong muda aning akong suyop. Ala, naadik na bungkag ding katilingban. Ako ning pangwarta, mamaligya kog drugas, buot mo nako, ako ning panginabuhi. Ala, perti nang dako ang kagubot karon. Maninda ko kilid aning karsada, panginabuhi ni, wa mo'y labot ani, maligsan dayon ang nipalit, adi ra bagyan mo gasto. Among ng katilingban. No, nindog na tayo.
atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Nobina sa atong Senyor Santo Niño, ikaupat nga adlaw. Mga igsuon sa Hesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusan nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon ug mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayuon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan ug kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba. Himuon nato kining santos nga nobina alang ni Senyor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikaupat nga adlaw. O Hesus nga maluluyon o yamot, nga gipahayag mo ang imong santos nga ebanghelyo sa mga tao nga nanagpuyo dinhi nining nasud, aron muguwa sila sa mga kangitngitan sa sala, ug muanha kanimo ang matuod nga kahayag, nagasimba kami kanimo, uban sa katilingban sa mga potestades nga gipaambitan sa imong gahom, batok sa tanang mga kadautan, ug nangamuyo kami kanimo nga tabangan mo kami sa among mga kinahanglan sa pag-alagad kanimo, aron makadangat kami unya sa imong himaya sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Senyor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, andam kanunay nga motabang sa mga sinalikway sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, ug sila nga anaa sa pangagamhanan, ang tanang politiko, gutumon ug uhawon alang sa unsay matarong, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga walay trabaho, sa madaling panahon makakita og igong katrabahuan, sa ingon matubag ang ilang mga panginahanglan, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug ang nanag-antos sa bisan unsang balatian, malig-on pinaagi sa makaalim nga kaluoy sa Dios, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among mga pangamuyo. Nga si Halang Dong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo.
nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dunggang ang pangamuyo. Nga makadawat na sa ganti sa kinabuhing dayon, ang tanan nga mga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dunggang ang pangamuyo. Tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Señor Santo Niño, ikaw ang tuguran sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes ug mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among gipangamuyo niining novena, pinaagi sa amaong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo, itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya
ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma, bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian, ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip
nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton.
magtubo sa panuigon, kaalam o grasya ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa saman gahom sa pulong sa Dios. Ang ato lang buhaton, sundon lang gid nato ang iyang mga pulong. Di nato supakon. Salamat sa nagsunod sa pulong sa Ginoo. Alagad nato karon ining misaha, labi na nining ikaupat nato nga minor novena ni Senyor Santo Niño dinhi sa atong parokya. Ang atong mga pilgrims, ang Cofradia Group de San Vicente Ferrer, Group 4, niya ang atong choir, mao ang San Vicente Choir, ang ato sang salmista, si Sister Norila Celerinos, o niya ang ato mga lectors, sila Sister Raquel Jacobi, Sister Catherine Alfonso, o si Sister Leslie Abiliana, o ninyong tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers karon nga mao sila Mr. Michael o Mrs. Janet Nigad and family. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. Ang atong major novena o niyang alas 5 sa hapon, niya sundan dayon sa motorcade. Niya ato lang kuyugan na atay 24 kakapilya nga ni apil sa atong sinulog competitions, dancing competition sa matag kapilya. Niya makakita mo og lain-laing performances kung mukuyog mo sa motorcade, pero siguro alang gyud nga maayog kondisyon ang driver o ang sakyanan. O niya, kanini ang ato dinhing katapusang motorcade, inig ka pizza 1, o adlawng Huwebes, niya ika pizza 2, final rehearsal sa atong og preparation para sa atong kaning sinulog showdown sa Interbarangay, inig ka pizza 3. Ang atong misa sa pizza 3, alas 2 sa hapon, sundana sa presentation sa atong mga sinulog queens sa 5 ka barangay. Nya dayon musunod ang street dancing, libot sa atong prosesyonan, o ang sinulog showdown dinhi sa atong nasa atong grounds. Salamat kaayo. Unya ato sang tan-awon ana sa taylaing 4 ka balay nga nahuman pinaagi sa atong sitiyo. Itong tanawon ang ika-30 city. Ka-37 nga balay, mauna siya ang before, niya after, mauna na siya. Dito Rabadenas Campaso, dito ko hapit mahog. Ang sunod, ika-38, mauna siya ang before, niya after, mausan na siya. Alang kay paspasan ninyo, dong. Niya sunod, ika-39, mauna siya ang before. Ganahan mo puyo anang klasyas balay. Niya atong gihimuan, mauna na siya after. Niya ang ika-40 kabalay, mauna siya takilid. Niya ang after, mauna na siya. Ato nang gi-flat na lasyota para di na maligid. So atong pakpakan ang atong mga panday o ang mga sitiyo. 60 ang atong target nga mahuman. Niya karon nakahuman na tag 40. Nighuman na ng 60, mga ground zero man na sila. Ang 60 more or less. Ang gasunod ana nga moabot og 140 ka balay, mga partial na lang a repair, either bungbong or atop lang or salog. So mas paspas na niya to. Nga salamat kay ninyo sa inyong pagpadayon sa pagsuporta sa atong YouTube channel, ang Padresiano Ubod. Hinumdumin ninyo nga kini maka-income ta kung inyo ning sigihag view kada adlaw. Nya mao sad ni ang atong
Ano na ito ipakita ang ato mga official contact persons, official contact numbers, o official GCash o bank accounts. Nya, ang sa ato sang Facebook page, ang atong official nga Facebook page, mao ang San Vicente Ferrer Paris Liluan. Kani siya. O niya, mao ni sundi ninyo, ayon yung sundi ka ng uban nga mugamit sa tungan, niya mangayo dayog donation, niya lain na ang contact persons o contact numbers. Salamat sad sa inyong pagpadayon sa sunod sa ato mga patakaran dinhi na magiuban nga di kay mosunod pero mahintag mag-anam gyud mo kamaayong mosunod sa atong PIMAG o sa ato mga usherates o ushers unsaon pagsimba. Nya itudlo sana sa inyong mga bata, padayon na sila pagtudlo nga kun mosimba na ta hasta sa mga dagko kinalan maningkamot ang makaapil kita sa unang pagpanguros. Kanus man ang unang panguros. Ang di makaapil ana, posible purgatorio na lang mo. Niyag mahuma na gani ang humili o na pa mo muabot, awa na, murag doldol na mo na sa impyerno. No? So unang panguros. Niya mugawas po ta sa simbahan, katapusan sang panguros. Dili kay maggawas, sud naman, gawas naman, sud naman. Ayaw kay sunda ang inyong human nature. Gawas lang kung very, very necessary kay masakiton ka. Hindi na gyud kapugnan imong pagpangihi. Pero kung may kaglawas, ayaw lang. Or ang mga bata, kung maglangas og maayo, igawas nato. Pero normal situation, ayaw pagsige gawas-gawas panahos misa. First nga panguros o katapusang panguros, apiligin na siya dinhi sulod sa simbahan. Pero puno na dire, adito na lang mos gawas. Anya, tudloi kanunay ang mga dagko o mga bata sa atong moto nga pagasundon sa pagsimba. Ato ko nung i-recite be, dagko o gagmay, ready, go. The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. May daghan-daghan na, mga 68 kabuok ang ni-recite. Sige, atong i-recite, kitang tanan. The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Masipang pakpak sa mga bata o sa mga ginikanan natong tanan. Manindog ta para sa final blessing. Human sa final blessing, natay short dancing sa sinolog kay ato maning minor novena mass. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa makatulo, isinggit nato ang Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Masipang pakpak ni Santo Niño. ¡Viva, Señor Santo Niño! ¡Viva, Pit Señor! ¡Viva, Señor Santo Niño! ¡Viva, Pit Señor! Ilantaran magsiguro, ilantaran mag-Pit Señor, magpaputar magsiguro, ilantaran mag-Pit Señor. Senyor sa kalinaw kini. Senyor sa kahapsay kini. Senyor sa hustisya kini. Senyor sa kaangayan kini. Senyor gidaog-daog kini. Senyor gipasanginlan kini.
sa sinalikway kini. Senyor tumuan kini. Senyor sa pinasagdan kini. Senyor sa edukasyon kini. Senyor sa kaalam kini. Senyor sa estudyante kini. Senyor sa teachers kini. Senyor sa professors kini. Senyor daghang bukasyon kini. Senyor sa lay brothers kini. Senyor sa lay ministers kini. Senyor sa katekista kini. Senyor sa mga yaya kini. Senyor sa mga katabang kini. Senyor sa janitors kini. Senyor sa doctors kini. Senyor sa engineers kini. Senyor call center agents kini. Senyor sa technicians kini. Senyor tanang professionals kini. Senyor